Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Sakit ko din sa diriba, no? Para sobrang hina. Sakit niya yan. Kaya mo yan. Laban lang. Ready? Merry Christmas! Go! Merry Ready? Go! Merry Christmas! Prayer. Prayer of God. English? Tagalog? English? One word? Two words? Langko. Prayer to God. Pangalan? Persons? Pangalan? Prayer to Jesus. Jesus is our Lord. Jesus is our Lord. Jesus is our God. Jesus is our Savior. Wangpak. Jesus is our Savior. Jesus is our God. Jesus Christ. Jesus. The words Tagalog. Tagalog. Floor. Today, karon. Today our Celebrate. One. Christmas party. dinner. Timer. Tanaw yan, sinyas. Tanaw, sinyas, sitsi. Eating. 7. Christmas different. Christmas different. Kaon. Kaon daw, kaon. Party. Kain. Kain. Time to eat. Kain. Sige. Practice talo.
Ilang itong amahan, bendisyon na ginamo kinagrasya ng among pagkadawaton pinaga sa imong kaayo. Among kinagipasalamatan sa among sharing, sa among mga kahigalangan, sa among mga friends, sa among mga salingan. Daghang salamat Ginoo parang lang nga nakahilo sa kami, nagabanding-banding kami. Diin among na ipadama ang among gugma sa usap-usap. Lord, katagi mi makalahutay pa may karon sa pandemic. Adili mi mo atras sa mga hagit sa kinabuhi ligo na kami Lord. O kining tanan nga bisip karon nga pagkaon. Daghang salamat mo kanunayon kami Ginoo og sunod sa imong giya. Lord God, ang among mga ngabil giyahin sa mga pulong ay bungat sa among mga ngabil nga dili kami musipti at makasalat kanimo. Lord, amo usang ipadangat kanimo ang among sinfulness, ang among mga kahuyang. Amo ipadangat sa Ginoo karon mga bata karon mga dili, ligo na sila sa pagpangulo sa balay dili magmugnahan kanina ug o karangayan sila pamilya. Ang tanan Lord, amo ipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.